Maayong hapon, anya ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Gipahigayon ang usa ka tree nurturing sa mga natanom nga bini sa fruit tree sa Barangay Bangkasi, isip kabahin sa Watershed Consciousness Week. Tungod sa nanubo og nagkataas na nga mga sagbot nga nakapugong sa pagtubo sa mga tanom, nagtinabangay ang mga partisipante sa paglimpyo sa palibot ug sa paghimo og mulching ug round weeding aron maprotektahan ug mapaayo ang pagtubo sa mga tanom. Misalmon sa kalihukan ang mga representante gikan sa PNP, BFP, AFP, Philippine Air Force, FSUU, DNR, EMB ug mga empleyado sa City Government of Butuan. Sumala sa City Environment and Natural Resources Department, dili kutob sa tree planting ang ilang inisyatibo apan apil usab ang pag-amuma ug pag-atiman sa mga tanom aron masiguro nga motubo kini ug magpadayon sa paghatag benepisyo sa katawhan. O makatong update ng adlaw alang sa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Happy weekend! Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.